Grabe, pre. Eh, murag ubay nang tag hurot, pre. Pre, ubay mo hubog gigi ko, pre. Imo na, pre. Kuha ko ni. Imo na, pre. Ah, magkamatay. Matay, pre, wa mo gitay laing sigutan do, pre. Atong balik-balikan sa una, pre, ba. Atong ano, pre? Uyab nga, uyab kaagin to sa una ba. Katong uyab-uyab ba. Ah, uyab-uyab. Oh, ato ba? Uyab-uyab, let's go ta, pre. Oh. Di ko palupig mo kaagig party lang uyab-uyab. We. Kapaw, masad ko nga. Paidor, masad ka, naamsad kay mga uyab sa una nga. Sabagay. Mga lami-lami unsad. Lami oh, lagi, pre. Ah, pero katukuha sa una, pre. Bitaw, pre. Oh. Kato si katong nauyab ni mo pirmiro ba katong iska ba? Oh, nagkinundong ka to, pre. Dungdung ko, pre. Matay rin nga. Guwapa ya to. Gamay na. Ano, oh, gamay na. Oh, taas mo yung ilong. Taas ilong. Sinita kita. Oh, sinita. In short, pagka-istorya, pre. Oh. Gamay di ko kitong na. Murag ka ng tais kanding. Ah, grabe sa di ba? Ah, grabe sa gamaya Ano, to, pre. pre? Pre? Anong nagkabuwag mo to, pre? Buwagan ako, pre, eh. Anong buwagan mo pre? Ah, kibuwagan ako, pre, eh. Ah, grabe ka una-unahon, pre, eh. Ah, kanindot, ana. Mangkis man, pre. Ah, bino ang mangkis. Mangkis, pre, eh. Di ko ganahan ana, pre. Kalok, kalok, kalok ka. Hagkan ko, maguna-una, pre, eh. Di ko ganahan ana, Sana babae. Nga una-una, all. pre. Di ko ganahan. Ang sa may gipangita gino sa babae, pre? Kanang dili ko unahan, pre. Kanang mga Aray nga formal nga babae. Mga formal lang ba? Muna na We, ba? di nga. Muna ganahan ako, pre. Di ko ganahan ko unahan ko. Paita gid mo, pre. Wa gid ka nako, pre. Maunsa na ako, ah, pre nya kato. Imo ah, pre, lahi pre. Ito imo nga. Ano imo tong gibuwagan, pre, nga matay sakto mo to sa hawak, pre. Asa man to kato si? Sakto gisawak yun. Binansya? Ha? Ay, sakto lagi to sa hawak pero way purma. Finansya ba to? Ah, naa gito si hawak pero way purma. Say nagkakaana lang ko. Ana ba? Ah, grabe ah sa tiyo. Pindot nang kanang purma kay ba murag ko. O kanang kakula ba di. Oh. Pero dito siya matawag og coke. Ay, namay kanang bangag-bangag gamay murag Sprite. Eh, ako tong gibuwagan, pre. Oh, Akong buwagan, pre, kay akong atong ihilawas ako. Karon sus, pre, paghubo na ko sa panty, pre. Murang kong naikog. Ano ba? Namatay ng panty bro kanak agriduan ako gibuwi og sunog. Buwagan mo, pre. Pre, ting gamay ang panty. Ah, grabe grade 1. Oh, murag grade 1, pre, ting gamay ay. Dawa da. Matay, pre. Ako ana sa di. Puti sa daganan niya tagay hubog, pre. Base wala to ga tiwas og eskwela grade 1, pre, mao tong gibabalik og grade 1 sa inahan. Ngayon lang ito siya pagkababae, pre. Wow, hubog mo, pre. Matay. Hubog naman ka, pre. Kuha ni pre ah. Eh, wow, hubog ka. Kamay, inom na, eh. Matay, pre. Yung asawa, pre, ganina naman si tawag, pre. Bagay, asawa ko tayo, asawa. Sus! Asawa, Tawag ka ako eh. kaya ba nga? Aba, asawa. Ito man ni kami, pre. Ate Bena. Inawa ko, pre. Awa na ko tubaga, pre. Ah, nga ako tubaga. Taon taon ka. Mangutana na imong asawa o nya. Sa imong itubag. Eh, nga, dali. Ata, dali. Tagay, ta, ando ka, asawa na ko, mga. Sus! Wala ko na ka asawa, pre. Tiyan, sinod, pre, ako, pre. Gipulaan ko sa mga asawa, pre. Ano man, pre? Wa ko tagaig anak. Ikaduha, akong asawa tinuod na ihawak pero way purma. Pag sila na tanaw, pre, murag Barbie na upaw. Masiksi-siksi pa yun. Konting ilara, pre. Grabe luoyan hindi mong asawa. Wala ko na eh, pre. Luoy kay imong May asawa, pre. patong katong uyab kusog na katong ang panty murag kadag grade 1. Eh, lamion pa to. Okay na. Tibuangan do, pre. Patay mapasan kasi imong asawa, eh. Patay ka, pre. Ah, kabadlog asawa. Oh, imo, pre. Imo na sanda, pre. At ako ano sa di, pre. Imo na, pre. Imo na ko, pre, gitara, pre. Imo na tagay, pre. Hindi matabang, pre. Oh. Tanawa. Ah, wala na. Na, imong asawa na sad, pre. Nitawag sad, pre. Bagay, pre. Bagot. Nah, kaya wana ako gusto ng bisinta. Gusto ng bisinta. Oh, hello, Mare. Si Prinoli ni. Oh. Na si Glintoy diha, pre. Oh, naa dire. Nag-inom na nasad mo? Hubog nasad na. Ah, wala, Mare oy. Wa pa kay ma. Hubog man pero nakainom-inom lagi gamay. Gamay ra sa tumong giinom are. Ah, dili hubog. Mo ko. Ha? Mo ko. Mo ka? Mo ko. Bantay na lagi na og hubog na sa Ah, na. sige, sige. Oh, sige. Hala, patay, pre. Si Mare, mo are. Wala, hubog ko ba? Wala ba? Si Mare, mo are. Ah, patay ang buhang kag. Niingon ra pag kung gamay ra kag nainom. Wala, hubog ko ba? A few moments later. Buka na pre. Ay, mo na, pre. Pre, pre, pre. Naas Mare, pre. Kay nasa kay kaya. Na, ayun pagtagay ikaw ha. Imo na yapil apil akong bana. Ay, Mare. Pre. Wa ko'y labutan na, Mare, oy. Mare. Mare. Nauli ka pre. Mare, mare. Unsa mare ha? Unsa mare? Hubog sa kanina tayo ta. Hubog sa Ay mare, ay pakita na lang sa kamare karon mo ta magkita mare. Sultian kasi noon mare. Yung una mare, sa wap ami magkaminyo anak ko sawa mare, puti ibuga na ko no mare. Mura pero asawa ko nimo, asawa ko nimo. Pero unsa asawa ay daw gisguti akong asawa mare kay tutong lain na. Mura daw pasiksisiksi daw mare, pero watoy purma napay naong atong murag Barbie na upaw akong asawa. Uy, kanahan asawa ko nimo, oy, kanahan. Si Mare na, pre. Ang imo lang asawa, pre. Unsa na upaw ha? Unsa na upaw ha? Ay siksi ko daw mare. Ay siksi ko daw. Pakisa ko mare, pakisa ko mare. Asawa ko nimo, asawa ko nimo. Ikaw Ikaw pre. pre. Pakisa ko Ay, mare. ay, isa kisa. Ayaw mare. Ayaw mare. Ayaw. Pre, dapat pre. Tabangan ka, pre. Ano ba kung di mari ha? Ayaw mare. Tabangan, tabangan, tabangan. Ayaw, ayaw. Ay, upaw ha? Ay siksi ko daw mare. Ay siksi ko daw. Pakisa ko mare, pakisa ko mare. Unsa kisa?